himos para sa mga kabit. Kay uso na kayong kabit-kabit karong panahon na. Daghan na kayo mga pamilyang naguba tungod anang kabit-kabit. Dili ni ang mga single. Giunsa manitaw ni pagbahin ning kalibutan. Ag uban gabalhin-balhin, ang uban pod wa na hali. Kaluoy sa mga single. Unta ni mga kabit, kabalo mo lugar ug asa sila mo kabit. Dinli ang single. Daghang mga pamilya naguba tungod sa inyo ha. Mayra kay mumukamang sa inyong mga silingan. Inyo rang lipaton ang inyong mga asawa. Kaluoy sa mga asawa. Unta ka mo makahinuklog na. Uso na kayo ron sa Facebook ni mga kabit-kabit kay di mga daghang tao nga di ka balo makuntinto. Kaluoy sa mga dalaga wa mahali. Naminyo pa mo og mga bitra di ay mo may pagwa na lang. Kaluoy sa mga single. Kamo po mga kabit po, grabe na po ng inyong kaiga. Kaluoy sa mga asawa ug bana nagtinarura sa ilaha. Kanang mga kabit nga maghulat ra og ilahang kung ano nang ilahang mga bana og asawa. Lipat-lipaton ra permente. Kabit nga wa nakarimit sa ilang asawa. Daghan kay magpamilya nga giguba tungod anang inyo ha, barang joy inyong paabuton. Ug di kaya mo adto katulpo dire na mo sa amoa. Ang asawa gahila kay wa nay pamugas kaluoy.